yata karon diri mo sa area dito sa balay. Mga 5 meters na gikan sa luyo sa among balay. Kuy ano. Na diri tangkungan. So gawas tangkungan na sa mga bulak. So ganahan gyud diri guys kay tungod sa pandemic wala kay duai sa mga bata bitaw. So ang nahitabo nanubo ang mga tanom. Na kung dili na mo kuan ang human ang mga tao mapuli gid og labo ang mga tanom no. Pero sa tupad nini naa sa mga manok. No. Ang chicken no. Naa. Ay. No. Nya ngarita sa unahan guys, diya sa mga wild flowers no. Ginahan lang ko ano yung video sa palibot guys, kita na to nga. Ano bang natural ra kayo, murag to ka sa probinsya, murag ka to as bukid. No? No. Wala binagihuyop sa hangin guys, ni duta sa huyuhoy gud. Feel gi kay nimo ba ang pagpangga sa Mother Earth nga ri kanato. No? Ano? Yang ngarita na kamunggay. No? Nasa diri garden. Kay siya gamay ay pero daghan-daghan sa siyang taong pero na mga kamunggay. Pero ang iyang tao hindi na kay dagko. Paingon naman gud sa summer guys, no? Ang bunga na. Tatong unang mga buwan dagko kay ni siya kay kusog kanang rainy season pa ba karon di na kayo ay tama na siya dako nga tao nakita ang kamunggay guys no. Nasa daang mga manok. So guys, nakatadiri nag Era. Sudah sa mga sili guys. No? No. Nadaghan yung sili guys. Naasa yung mga tangad guys, na tangad oh. Naasad ang kamunggay. Dayon. Naasad ang kapayas. May manok, may kapayas, may kamunggay. So nanatan na no. Unya ato sa makita diri guys no. Naasad ay puso sa saging. Saging namunga na ang saging bana. Nindot sa lugar guys, abunda kay natoy daghang mga manok, no? Muna siya ang daghang kayong tao. So di na lang kay dagko. No?
Pagkahuman guys na no, agin ta diri. Ito yung mga manok guys. Oh, maganda yung mga manok no? Sa palibot. No. So, bunga ng buong nila guys no? Bunga buong na okay. Ito guys. So muna yung gano'n. Ulit at taas na ta. Guys, no. Kel, usog tin kel. Nagdelibera na de guys, no. Muna atong baligya dere guys sa tindahan. Natay para gorgeous yung bahandi oh. Kuskus lubot kaldero. Patos nga naukal o mga nakabugto nga garter sa inyong liter P o sa inyong mga shorts nata ay mga samin guys ay mga salamin no? Ay hanger raga. So guys diri na lang takutob nya. Thank you kayo sa inyong thank you for watching. Please subscribe no. Kailan na ni guys sa nga ni talinga okay? Rolling bayan o talinga no? Yan nader na ni kining patata no. Oh patata ano lami ba ni siya guys manikaraan nga kanang klase sa mga biscuit ba kining rosquillos no. Niti ba? So lami bisa kanon. Kani naasa ni siya. Naasa ni si Sharon. Nabaratohon nga si Sharon ba? Baboy. So thank you guys for watching nya. Thank you. Kape guys, pagtawid goto. Salamat guys. Yeah, thank you for watching us.